Mabungahong kabuntagon mga igsuon, bag-ong higayon, bag-ong paglaom nga gitugot sa labaw makagagahom. Gipamatatan niya karon uban sa dakong paglaom. Na mga problema igsuon, gipamatagali karong buntaga kay nasa solusyon ana, no? Anyway, this morning igsuon ako'y tubagon nga pangutana. Na siya problema, na siya struggle niya. Actually, gusto ni siya nga mutubag na jud ko. Ning action ni siya og tawag nako, gusto siya makig-video call nako pero ako siyang giingnan nga Brad, busy jud kay ko, no, pasensya na kay busy kay akong schedule mao nang wala gali ko ka live. So this morning igsoon ako ni siyang tubagon para nako kani siya nga pangutana. Simple ra ni para nako tungod kay ako aning kasinatian nga sibo sa akong kinabuhi. May tungod niya ng mga bisyo-bisyo nga makadaot. Apan sa dili pa nako basahon ang iyahang gi-message na ko iyang gi-chat. Ako sang gi-shout out ako mga brad, especially kanang naa sa Cebu City Jail sa bahay ni Kuya. Ang gi-shout out special mention nila ni Brad Aris, no? Shout out nako sila Brad Mago, Brad Ibang, Brad Jao, Brad Kinit ug sa tanan akong kauban diha nga mosulod sa Cebu City Jail, no? Ang Living Water Christian Fellowship, ang team nako headed by Pastora Ninette, no? Akong gi-shout out tanan ug sa tanang mga jail officer o warden sa Cebu City Jail, mabungahong kabuntagon yung tanan. So mao ni mga igsoon ang iyang pangutana nako, iyang message nako the other day pa ni, no? Iyang message nako mga igsoon ning ingon siya diri o. Makita nyo diha sa screen mga igsoon, mao ni iyang giingon ako. Dili ko kabiya sa ako bisyo, pastor. Gusto ko mubiya pero matintal man ko. Okay? Mag-follow gyud ko nimo pastor. So, ang balik ko, no? Dili ko kabiya sa ako bisyo pastor. Gusto ko mubiya pero matintal man ko. Mag-follow gyud ko nimo pastor. Unas tanan brad, salamat kayo sa imuhang pagsalig nako. Salamat ani nga pangutana kay murag makatabang jud ko nimo uban sa tabang sa Ginoo. Okay? So, ang akong ikasultian ni kay diri man jud ko gikan ning makadaot nga bisyo, kabalo na ba yung mga lulong ko sa illegal nga droga for more than 16 years. So, ang imong pangutana brad, actually simple ra kay ni uban sa Ginoo, no? Ingon ka dili ko kabiya sa akong bisyo, prangkahan di ka. Gusto ka makabiya brad sa imong bisyo, unas tanan, biyahe sad na ang imong mga higala nga maoy maka-trigger sa ana nga bisyo, no? Biyahe nang imong mga suod nga higala nga bisyoso pod nga kana bitawng dalhon ka sa illegal nga droga baron, illegal nga droga man gyud ang iyang kuan ni, no? Wala hubog baron or sa di ano kay hangtod di ka mobiya ana, di gyud na mobiya nimo makadaot nga bisyo, siblim ka matakdan ana, no? Mao na siya, but not totally nga moingon jud ka nga hangtod imong biyaan sa time nga mabag-o na ka kay bag-uhon jud ka sa Ginoo. Once moduol ka niya kay dili man good enough nga moduol ka sa Ginoo ra niya, dili walay bag-uhon nimo sa imong lifestyle. Aside nga mo duol ta sa Ginoo kay ingon man ang Mateo 11:28 nga duol kamong tanan kanako kamong gikapuyan ka brad, nabugatan sa makadaot nga bisyo kay naay kapahulayan. Yes, tinuod na. That's true, naay rest, naay kapahulayan sa Ginoo sa iyang presensya, naay kabaguhan. But kung dili ka magbag-o pod sa imong mga higala, duol ka sa Ginoo at the same time every day ang imong kabanding mga adik-adik, mga palahubog, no, mga bisyoso, mga lulong sa makadaot nga bisyo, no, dili ka magbag-o nga ana nga attitude nimo naagi pong kasigduol nila, di sad ka mabag-o. Sayang imong pagduol sa Ginoo kay patay man ang pagtuo kung walay buhat. Nagtuo ka nga babag-o ka mao ni duol ka sa Ginoo pero pakitaig aksyon likay sa, no? But sama sa kung dili gid totally. Kung mabag-o na ka, totally makabantay na ka nga na change na jud ka, nanakay kahadlok sa Ginoo, nanakay hingpit nga relasyon sa Ginoo. Pwede na ka mobalik nila pero pareha na ako, mubalik ko sa mga barkada, mga adik-adik, mga palahubog, pero laki na, dili na kay mo uyon, mo buhat sa ilang gibuhat, kung dili, muwali na, no? Musidlak na ka dito. Pero kanang bag-o pa ka, miduol sa Ginoo, gusto ka nga, totally ma-set free ka ng mga pagkalulong nimo sa makadaot nga bisyo, no? Bag-o pa ka, ayaw sa tipo nila, ayaw og banding nila minggol, no? Bahala og masuko sila nimo, no, kay para naman nas kayuhan nimo kay ningon si Pablo dire o tanawa nako i-share nimo igsoon ningon dis Pablo brad sa 1 Corinto 15:33, ayaw kamo patunto ang daotang mga kauban makadaot sa maayong pamatasan. So giklaro rin ni Pablo nga ingon siya dire ang daotang mga kauban makadaot sa maayong pamatasan, no? So imong kauban daotan, imong kauban mga brad, imong kauban is adik-adik lulong sa illegal nga droga, poser or unsa parok, unsa man diha, no, unsa may kuanan ano,
dili ka mabag-o kung uban-ubano na nimo kanunay kay pwede man matakdan ka, pwede man nga matrigger gyud po na imong gana na bisag butang ka lang nakaundang nakagsuyop usa ka semana, pero balik ka ang barkada nimo, sige ka og hangout sa mga adik-adik nimo mga barkada, na ay posibilidad nga matakdan ka kay tunulan man jud kag tutir na pakit-on ka hikapan ni nga na ko sa una, pero sa time nga nako sa una grasya sa Ginoo wala na jud ko nakabalik tungod kay ning tipo ko balik nila katong time nga lig-o na jud ko spiritually nang naka grabe na gyud ang akong pundasyon ba no. I remember before ko ning tipo sa akong mga barkada og balik ning abot pa siguro og mga 7 months or 8 months murag nagrehab ko sa kong kagalingon bakay wa man ko nalaw sa rehab kay gibago ko sa Ginoo. So kung himo dere ko sa balay nagrehab ko sa kong kagalingon akong himo early morning and afternoon dili ko mukaon nya magsigir ko basag Bible ampo sige ko worship sa Ginoo, wala koy gawas as in mura kog nagtama ato niwang ko, pero niwang ko physically pero akong spiritual tambok mao na nga mga pagabot og mga 7 months, I guess murag 7 months if I'm not mistaken, ning tipo ko sa kong mga barkada sigud saon nila tunol lang og tutor day time nga nanuyok pa sila sa kong atubangan kapila ko gitagaye wala jud ko modawat nga numan tungod na kay ligoon ako. So mao to akong gihimo no. So mao na brad, mao ni akong tips nga ihatag nimo kay kadungog ka nang gingon sa kalibutan nga birds of the same feather flocks together. Sa Bisaya ana ang pareha daw mo og balhibo ang langgam, mao gyud na siya magkauyon sa na sila, mao gyud meaning ana no. Kung kinsa ang imong palawman nato, kung kinsa ang imong giuban-uban, posible ka matakdan. Kung gusto ka mabag-o, then ang imong uban-ubanon katong mga tawo nga duol sa Ginoo, mga tawo nga way bisyo, mga tawo nga dalhon ka pa duol sa Ginoo. Ayaw likay itong mga tawo nga adik-adik, mga palahubog, mga tawo nga lulong sa makadaot nga bisyo kay dili ka mabag-o hangtod dili ka mulihay or mulikay nila. Gusto ka magbag-o, pagbag-o sa barkada. Aside from that, duol, surrender sa Ginoo, simba, apel og mga buluhaton sa Ginoo, basag, Biblia, paminaw og mga worship song. Kana yung everyday get closer to God. Kay base sa akong experience, Brad, the more I get closer to God every single day, kada adlaw, the more magkabag-o ta, no? Bag-ohon ta niya matag adlaw, He will change us from glory to glory, hantod mahingpit jud ang atong kabag-uhan ba no. Sama nako himaya sa Ginoo lang. Nabag-o ko for more than 16 years nga gapo sa makadaot nga bisyo, ang primarily illegal nga droga unya. Karon 13 years na kukapin nga gawas nun gibag-o sa Ginoo no. Mao na ang tips nga kung ihatag nimo brad, i-appeal lang kanako sa kung pag-ampo no. Ampo, amping, abante, to God be all the glory. God bless.